May gabi sa inyo guys, nanapod me, nagbalik na pod me para sa mong kanta na ang title is Pasagdi. Para sa mga gibiyaan na diha, pasagdi na lang to sila. Ito magustuhan nyo ni guys. Check. RA o si Rona. Pasagdi na lang to, kay dili nakabalikon. Ayaw na to hulata, kay dili na to mubalik. Ug ayaw na tagdaang mga taong plastic, kung dili nakamahal. Hala, pasagdai timan ilang pirmi, daghan pang lalaki nganong imuha pa man yun tung balikan. Kung kapila nakagipasakitan o gipasagdan, wala pa ka natagam sa iyang gihimo. Uso pa nimo balikon ang mga nahitabo, pagkuman nakuha ang tanan. Siya nagpalayo, iya harakang katawan ug naa ka sa kasuko, sa bagay na aman sa imo ang desisyon. Sige ipadayo ng inyong relasyon, timan ilang permi na asa ulaki dapat himuon niya tanan. Kung ikaw iyang kalipay, sige ipadayon ng inyong paghigugmaay. Pero unta dili na mo magsigi ug away. Nganong mutuo pa man ka sa iyang mga saad, wala pa ka natagam, nakapila na siya nasaag. Sa laing balay sa niuli o ikaw gipasagdan, ayaw himuag mali para ni sa imong kaayuhan. Ayaw pagpakabuang sa kabutang inab na kadayon, bisag wala pa nahimo ang tanan. Ayaw tuo sa saad na walay kahumanan, ayaw sa ihatag ug wala pa ka gipakasan. Kayang uban karon may rasa sugod, di nakahuman makuha lang kaniya. Iyahan na kabyaan maong ayaw na hulata, kay dili na siya mobalik pa ug ayaw na higugma. Akong kabalo ka nga sakit na, pag move on na lang ug lingawa imong sarili. Ug sa gugma nga sakit ayaw na intaw kawili, daghan pa dihang laki ug daghan pang bae mo abot randa sa imong puhol. Paminawa sa ni yo, ayaw na pag-asa sa wala kalitsang libiya, di na to mubalik pa. Ayaw na pagpakatanga, dawatan na lang nga, iyak ang gikambyuan. Pag move on na lang, kay naapay daghan himuang inspirasyon nga ikaw gipasakitan. Kalimtin na siya og dawata ang tanan, usakit man pero masakit kung mausab. Mahal daw kaniya pero daghan siya og uyab. Thank you Bizarre Ronaldo. Magustuhan niyo ang kanta na bago guys. Kaning kantahan ni para sa mga nasakitan o para sa mga gibiyaan. Kanta nga dala advice ni RA. Thank you.